Bahin ani ato ang mga natay mga larawan na ana sa Biblia nga mayon sila gidili kuno. Asa mo na mabasa sa Exodo kapitulo 25 bersikulo 17 ngadto 22. Ingon tong Ginoo pagbuhat og rebulto. Pagbuhat og imahen. Ay lang gigon kay gidili. Katong gidili katong rebulto ni Astaroth. Isa mo sa Astaroth, muna'y Diyos taga Sidon. Si Kamos, Diyos na sa Moab. Si Molok, Diyos na sa Manihanon. Sukot Bimot, Diyos na sa Babylonia. At mga dagay yung Diyos dito. Si Nergel, Diyos sa Kuta. Mabasa na nato sa 1 Hari Kapitulo 11, versikulo 33. Lapod na sa 2 Hari Kapitulo 17, versikulo 30 at 31. Ang mga taga ang pinakabugat ani ang kaning taga si Parbaim mo ni babasan niyo sa 2 Hari kapitulo 17 bersikulo 30 hangtod 31 kay magsunog sila sa ilang anak kay ihalad ni Adramelech ug ni Anamelech nga ilang Dios mo ni Dios pero kita ang Dios nagsugo nga maghimo og rebulto og iprosesyon muna natin posisyon. So na ako picture dire kani siya mo ni gisugo sa Dios nga pahimo ni Moses. Na siya ay kanang para papasaan pare nang ato andas kana siya. Kung muna gisugo sa pagbota. Rebulto na siya. Muna babasa nato sa Exodo kapitulo 17 maghimo kag rebulto. Diyon siya nga magposisyon mo kay ngano kanang Jericho nga apil man ang sa Israel nga ilo kwaon grahon sa mga Israelita. Maglisod man sila ato dito kay grabe man kaayo kaisog to mga tao dito o ang naa sila'y kanang ilang gibuhatan o kanang koral kani siya baga kayo koral ligon kayo so isa kasulod. Kunya kay naaman dia pangko dia man naman sila kanang pana. So dili sa manago, di sila kasulod. Na ang mga Israelita sa usaw na mo pag-ilo pakuha ng kanang yuta kanang kanang Israel karon nga di man sila kasulod bahadlo man sila. Ingon ang Ginoo nga sayon ra kayo na pag-prosesyon ramo. So na sa Biblia asa man yung mabasa Josue kapitulo 6 versikulo 3 ngadto sa 20. Sa muna kini sila nagposisyon. Yun ang Ginoo nga sunod sa pitong adlaw. Sa unang adlaw libot lawog ang ipalibot nila kani siya. Kani nga lugar libuton na nila. Unang adlaw di pagkaugma butang sayo libuton sila. Di ba magawas tong mga tao diya kay madlong man kaya magira man sila, so di sila magawas, lumulibot na niya, kada butak sa'yo, lumulibot. Sa ikapitong kaadlaw, ito nang Ginoo nga, kapito mo mulibot, di maninggit ng kusok, pati yung unang tubita, mahugno ng parintihan. Inanang gahom sa atong Diyos. Sumuni sila, ilang gidayungan ang katong Ark of the Covenant, yung katong nairibulto. So kung nagposisyon ni sila, nga bawal na ta. Ang Diyos na suguman anak. So nagposisyon na sila. Gidilang gidayungan no. So kasama sa atong gibuhat. Kung man kayo mabasa sa Biblia nga sala na inyong gibuhat, wala na. Kani muna ilang pagdayong. Kana siya. Dayon sa diha nga ikapito na nga ay mo siya nga patingog ang mga trumpeta muna kaning ni Asla. Pag patingog na nabungkag ang mga pared. Pagkabungkag sa pared narato na sa sunod. Iyon ay Ginoo nga atak na mo. Inyo na. Wagin sila kaupo tong mga tao sa sunod. Nga ikadlukan nila kay isog kuno. So hantod karon mo na siya ay resulta. Kaya ingon ang Ginoo nga walay ayaw gyud na tukura pag-usab kanang lugar. So muli niya siya sa Jericho. Kung siya kahit kuha na prosesyon. So wala gidili. Ang gidili, kadtong Diyos nga buhaton. Wala man tayo mo anak. Wala man tayo Diyos nga kanang
asima, nirgel, wala matay mo ana. Ang ato ang imahe sa mga balaan. Ngano man nga mukahatag magmilagro. Pinadaya Kapitulo 6, versikulo 9, tuwa sila sa langit. Kaya tuwa man sila sa langit, di madungog atong pagampo niya, makakahangyo mo sa dito. Atong basahon ang kaning kualar masayra ninyo nga. Pinadaya Kapitulo 9, versikulo 6. Muna kiingon, onya, gitangtang sa ating karnero ang kalamang silip, og nakita ko ilalom sa kisay nakakita ni si Apostol Juan. Og nakita ko ilalom sa laran ang makalag ni adto gipamatay tungod sa ilang pagsangiyaw sa pulong sa Dios og sa ilang gilutos nila ni adto. Og sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi, misinggit sila, so nagampo sila sa atong Dios, misinggit sila Ginoong alabing gamhanan. Balanong matuod, dugay pa ba ni mong hukman o silutan ang kalibutan tungod silang pagpatay namo. Sumakig istorya sila sa atong Diyos. So kay makaampo man sila dito, muna may yung tanga, iampo mo kami. So wala isayo pa na. Nagpaampo ta nila. Dili na nato sila Diyos. Wala ganito doon sa simbahan nga kanang atong mga imahen na himong Diyos na nato. Ipugos mo guna nato nga Diyos kuno na dili gina siya Diyos. Mga pabuhatan na og ribulto. Pwede gibuhatan na to. Di magambo ta, magatubang ta sa ribulto, kay nangayo tag panabang kay kanang gibuhatan na to anas langit. Ito itong gibasa pinadayag. Tumunang kita mga Katoliko na ata anak. So sayop ba na siya? Naabas Biblia na sa Biblia. Huwag man kayo mabasa sa Biblia ngayon nga, sayop na yung gibuhatan ng mag-prosesyon mo. Ang gidili ay kung maghimog og monumento taga-dire din yung prosesyon ang masukop din ang Diyos ana. O kanang may bawal. Pero kanang balaan prosesyon, ano man ni sila o prosesyon mo may kwan. Na may ribulto ni siya. Ang Diyos may nagsugo ba prosesyon mo. O gidayong nga nila ang kwan na naman ay ribulto diha. So dili siya bawal. Sayop lang na nila nga interpretasyon sa Biblia. Niya santa iya man pag interpretasyon.